Hi guys, today we're going to have an unboxing na pod. Mag-unbox ko, then ipadadaan yun ko sa akong fans sa Philippines and magpasalamat ko dako kayo. Well, di lang gid siya nako fan. Ako siyang igsuon. And nangayo gid ko sa iya ni kay lisod kay diri sa Thailand nga mingawon ka sa mga pagkaon sa Pinas nga ginakaon gini mo siya perminti dito. And so for the meantime ako siyang ipakita sa inyo unsa ang iyang gipadala o unsa akong ipangayo. Okay, mao ni unbox nga yang dahil katawanan na ni akong manghod. Wrong spelling gud siya and gignan ako siya nga wrong spelling siya, naulaw gid siya kayo. Abulo ka unsa iyang wrong spelling dira. So sa iyang package, iyang gibutangan og mga ngalan. Muni, dira. Imbis ang spelling sa biscuits kay B-I-S-C-U-I-T-S, iha Q, biscuits. Bisaya ra gid kayo. Bisaya ra gid kayo kung manghod in tawon. Salamat gyapon ko sis. Thank you. I love you so much for the food that you've given to me. And let's open it. So, chippy. Pansit Canton. I love this. Muna akong gimingaw ang Pansit Canton yun. Nangayo kong bulok kabukan ni para mulaslong pa siya. Namot tama na sir ni 1 week. Or 3 days. 3 days ni. Siguro 3 days. Skyflakes. Gimingaw po ko ani nga biscuit. Pero di mao ni nga biscuit akong kinahanglan. Pero sige lang. Basta na ani. So kani nga Skyflakes, wala po ko katilaw ani. And iya akong gitagaan ani. So inani tato akong expected nga Skyflakes nga white flavor. So papalit po kog dingdong. Hindi mo ko hilig kig dingdong pero yatag tani sa office sa counter na mo kay mingaw po silang dingdong. Mixed nuts. One of my favorite, ang Happy. Happy nga brand. So, basta na ako sa Pinas, mo gid akong ginapalit nga Happy. Ko sa kung manghod og shades. So, ako manghod ay gababaligya og mga unsa pa na yang ipabaligya diya basta buy online or nag-order na siya ginayang ginapalit and iya akong gitagana ni. And kani isa. So, naana ko pang protection sa computer. Pero wala gud gud ni. Char lang gud. Dadan di ko niya para diri. So, sa para pag jogging, mag-headset, dila kay laay mag-jogging. Mori. Kapapalit pug kog haplas kay wa ko kabalo sa mga haplas nila diri. And or gula po kiga kakita nga inani nga haplas mga powder ko or unsa pa na mga efficacent oil. Wa po kabalo unsa na lang mga brand diri nga mga. So daghang salamat kayo sis. Mga bulad. I don't know unsa ni nga mga bulad. Pero makakaon na gid kog bulad balik, yes. Good appetite. Lami kini bulad. Agree mo or disagree? So api lang amigas gikag Pinas. Wala amigas. So that concludes the video. And mo to ang video nga unboxing nako. Salamat kayo Sisterhood, Chloe, Kustan. And tarong-tarong sa sunod ang spelling sis kay mulawan sa ta.
Kita basing gikapoy ra na siya then na-wish siya gibantayan nga anak. And more to. So salamat sa inyong pagtanaw and kadush. So gi-open din ako ang bulad and nagkatong nasa box and kani ako nakitaan. Oh, hoy. Hoy. Sino ako ganing nga bulad? And aking tiyan. So, nakalimot na kung sa tawag gani nga bulad pero basta. Kung kabalo mo sa unsa ni nga bulad, comment below and gipadadan di ko sa kumanghod og fix and oil. Kauban na tong moringi unsa ambot sa pa na to.